O karon for today's video, magpakondisyon ta sa atong motor para inig rides ay ready to go. Ligid atong pulihan para inig banking dili ta mo tumbling. Shock atong ilisan para atong sampot dili mga sapyot. Nagpuli pud ta diha og belt limpyog CVT para dagan abot og 120. Let's go, let's go. Bye. Namoy dual sport. Max. Muna yung concert. Spike. Bilit ka. Bilit. Yo pang road man. Ha? Road. Dual sport ta. Walay dual sport. Kataglaing nga sinay. Ay mas nice gitong dual sport pang highway o pang semi off road. Wala sila available. So hanap kita. Let's go. Namoy dual sports, ma'am? Max? Wala. Walay dual sports. Nakatuot tayo mangita. Nakuyap kita kayo. Go! Ilibot na ako ang Pugod, Carmen, ang Sayas. So wala kita. So nadaling sa Bulwa kayo. Kita mo dual sports. Narap sa Bulwa. Ang ipangitahon tayo is 140 o 120. Takan ako ang atubangan ng likod. But wala sila available nga dual sports na 120 o 140. So back to stock na lang ta, 130, 110 para pang NMAX. So para ang highway at same time medyo high off-road gamay. So sa yan bike niya. Para wala man sila iba na niya, wala sila masina para pagtawag sa ligid. So kita na lang ta. So, let's go. Sa itong silang gyapon boss? Ako na ko ron. So itong pagpilihan ng ligid and then na itong tire sealant kay para yun na presyo sa black. Ay mahal kayo ang pabulkit. Kaya nagbayad po ko brake pad kay para bilis lang. Tabang ang tire sealant eh wala pa ko nag tire sealant kapila ko na platad. So ang bayad ni sa mo is 250 na pabulkit ka. So sugod pa butang ng tire sealant sa kaysa wala pa ko na platad nya ang isa ka tire sealant is tag 80 pesos lang. So at least maka-less ka sa imong gasto. og diha niabot na atong gamit nga gipamalit. Belt nga pang arangkada
shock nga pang igwad ug impact wrench nga panghapak sa mga bolt nga perting gahia. Og diha ako nang gisugdan ang akong pagkamekaniko nga 75 grado. Ug daghan ko nang encounter diha nga mga problema, pero kay master baya ta. So lagi dyan natanggal. So gabi kagahi. So tumaron karon is aton ibalik tanan din. Patag shop dito tayo patanggal do shop. Og diha akong na-realize nga dili man nilalim magmekaniko. Mauna ang importante, gusto nimo imong mga gipangbuhat. Dili man na mawala ang kakapoy, but in the other side, nag-enjoy ka. Nag-vlog kayo? Dati. Diyan. Joke. Lagi sa wakas. Nako.